Rel. Mamumo dayon ko. Ayaw po na good guys. Kita na akong tutoy-tutoy na. Uy, gino ko, bakit human? Kamu ba? Kabalo na mag-yung galisan ko. Huwag mo ipakyal. Ang tao, no? Sa Starbucks. No? Sa Cagayan nga. Kabalo ba kasi magkakaya nga feelingon? Nagpalit mig Starbucks. Coffee sa Starbucks. Okay, dalo naman sa coffee project guys. So funny. Hey girls! Magunaw na ako kay na karon na ako na-realize kamo man ning limang naibana. Yeah. Ako ron di way bana ani. Confer ba sa life? So, padulong namin sa coffee project guys. Yana gyud pag sulod ba yana gyud. So kamoy maguna ka na ulaw na ko. Kay gadala ko Starbucks. Hello. Ini masih coffee project. Uy. Yan. Nami sa coffee project guys. Nagdala mig Starbucks din. Wala na video. Uy, grabe ka pait. Kulang ka asukar. Ano man siguro diha? Wala na, mura to duha ka buko. Wala na gyud. Kanila ako sa lang kainin ng mahal ba ni? Mahal man ni. Kita ko na, pwede mo siya maano.